mga igsoon diha ni Kristo. Gikan sa makasaysayanong kuta, naglakaw kita isip usa ka pamilya. Nagsunod sa mga tunog sa atong mga katigulangan. 75 katuig na ang nilabay. Karon, nagbaro kita sa atong balaang pultahan. Kini nga pultahan, di lang agianan sa bato ug simento. Kini ang simbolo sa paglabay sa panahon ug sa walay paglubad nga grasya sa Dios. Karong adlaw, tulo ka dagkong yugto ang atong sakuhan. Una, ang atong takupan ang tuig sa paglaom. Ikaduha, atong ablihan ang mahimayaong Diamond Jubilee sa atong Archdiocese. O ikatulo, atong itanong ang binhi para sa umaabot pinaagi sa time capsule. Ang atong tulay padulong sa tuig 2033. Karon akong hangyoon ang gadala o banderitas nga ilang iisa ang ilang mga flaglets. Iisa ang mga flaglets o ikaway-kaway ang iyong pagpasalamat sa ato nga nahuktan nga pagtuo. Iisa o buyon kita, Viva el Papa! Viva el Papa! Viva Berhin Sakuta! Viva Berhin Sakuta! Viva Jesus! Viva Jesus! Karon, iisa pag-usab ang mga banderitas, ang mga flaglets, o atong ikaway-kaway ang iyong pagpakita sa atong pagmahal, sa atong pagtuo. Salamat atong tanan. Una sa tanan, atong pasalamatan ang Dios sa tuig sa paglaom nga milabay. Dikrito sa Arsobispo, Daigod sa Jesucristo, sa matinud-anong pagtuman sa labawang Papa, ug subay siyang bag-ong buhat dito sa balaang lungsod sa Roma, may tungod sa pagtakop sa mga balaang pultahan, ug sa pagila sa balaan o liturhikal nga kahulugan niini nga buhat, akong ipahibalo ug ipahayag ang musunod, sulod sa Archdiocese sa Osamis. Ang liturhikal nga pagsira sa mga balaang pultahan, sumala sa tradisyon apostolika o isip timaan sa pagtapos sa talagsaong panahon sa Jubileo, ang mga balaang pultahan nga gitakda sulod sa Archdiocese sa Osamis, liturhikal nga pagatakupan. Kining sulimning buhat nagtimaan sa katapusan sa usa ka balaang panahon sa grasya, panaw Dios no pilgrimage o pagbasol nga nagpahinumdum kanato sa mga pulong sa kasulatan. Tanawa, muanhi ako sa dili madugay, bulahan ang magbantay sa mga pulong sa panagna nining basahuna. Gikan sa Pinadayag, Kapitulo 27, versikulo 7. Ang pagatakop sa mga balaang puntahan, nagsimbolo sa pagsira sa usa ka ganhaan sa grasya o naglapit sa mga magtutuo nga ipadayon ang ilang panaw sa pagkabalaan uban sa bag-ong kapugi o kadasi. Gihatag sa buhatan sa Arsobispo sa Osamis nining adlaw, ika-27 sa Enero sa tuig sa atong Ginoo 2026, pinirmahan Arsobispo Martin Sarmiento Moa Didi, Metropolitano nga Arsobispo sa Osamis. Salamat sa Dios. O karon, sa pagsugod nato nining Diamond Jubilee, dili lang kita mulingi sa milabay nga panahon, muta na usap kita sa unahan. Atong ipahigayon ang rito sa time capsule, ang atong saad ug mga handurawan alang sa Great Jubilee sa tuig 2033. Mga igsuon, nagbaro kita sa tuig 2026. Apan ang atong mga kasing-kasing naglantaw na sa tuig 2033. Ang ikaduha ka libo nga kasumaran sa katubsanan ni Kristo, ang iyang pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw. Kini nga time capsule, usa ka binhi sa paglaom. Sa sulod niini, atong itanong ang mga sagradong butang
nga magsilbing saksi sa atong pagpangandam. Una, ang sagradong lana sa Krisma. Kini timaan nga katawan sa Dios nagpabilin nga dinihugan ug nagdala sa kahumot ni Kristo. Ikaduha, ang balaang rosaryo ug ang imahe sa Birhen sa kuta ug ni Senyor San Jose. Saksi nga wala kita nag-inusara, giubanan kita sa atong inahan ug sa tigpanalipod nga si Senyor San Jose. Ikatulo, ang listahan sa mga pari nga niya karon. Ang atong presbiteryo nga nagbarog nga nagkahiusa uban sa atong arsobispo isip mga kaabag sa pagtukod sa gingharian sa Dios. Ikaupat, ang yawi sa balaang nga pultahan. Simbolo nga si Kristo mao ang bugtong pultahan sa kaluwasan. Gitipigan kini aron sa maabot ablihan pag-usab ang gangaan sa grasya. Ug ang labing mahinungdanon, ang sulat pastoral sa atong mahal nga arsobispo. Mensahe kini alang sa magbalantay nga mulingkod sa tuig 2033. Ug kung kaluyan sa Dios, inubanan sa iyang plano, siya gihapon ang atong arsobispo sa maong panahon, kini nga sulat mahimong salamin. Pahinumdum sa kalayo sa iyang kasing-kasing sa diyang gisugdan pa lang nato kining panaw. Apan kung lain na ang mudumala, kini magsilbing kabilin, usa kataytayan sa pagdasig gikan sa usa ka mahal ngadto sa mosunod. Ang simbahan sa tuig 2026 hugot ang dugtong sa kadaugan sa tuig 2033. Mag-ampo kita. O Diyos, Ginoo sa panahon, bendisyonin ining maong kapsul o ang mga butang nga ania sa sulod. Himuha kini nga arka sa among pagtuo aron inig abot sa dakong yubileo. Makita nga kami nagpabilin nga matinud-anon kanimo. Ablihan kini sa tuig 2033. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mitras pagatakupan ang maong time capsule, ako karon pagbabasahon ang dekrito sa pagtipig. Mahitungod sa time capsule sa ika-75 ang anibersaryo Diamond Jubilee. Para sa tanang matutuo sa Archdiocese sa Osamis, panalangin alang kaninyong tanan. Tungod kay ang Archdiocese sa Osamis nagsaulog sa pag-abli sa ika-75 Diamond Jubilee karong Enero 27, 2026, tungod kay gusto sa simbahan nga sumpayon ang mga magtutuo karon ngadto sa mga magtutuo sa umaabot
pinaagi sa pagpakita sa atong hiniusang pagtuo og misyon. Tungod kay ang tibuok simbahan nagpaabot sa 2033 ang ika-2000 nga anibersaryo sa pagluwas kanato ni Jesus. Pinaagi siyang pag-antos, pagkamatay, pagkabanhaw. Busa ako, si Martin Sarmiento Humua Didi, Arsobispo sa Ozamis, naghimo nining dekrito sa pagtipik. Una, ang sulod sa time capsule. Adunay balaang time capsule nga pagasiradan ang gilubong sa lataran sa katedral. Kini ang mga sulod niini. Ang sulat sa Arsobispo mahitungod sa iyang pananawon o panghinaot. Ikaduha, ang opisyal na listahan sa mga pari nga gipirmahan karong adlaw. Ikatulo, ang sagradong krisma o lana nga gigamit sa mga seremonyas sa Jubilee. Ug ang balaang rosaryo ug ang mga larawan sa Birhen sa Kuta ug ni Senyor San Jose ug ang yabi sa balaang pultahan. Ang pagdili sa pag-abli, kini kasugdanan ug ang mga sulod niini dili gayud hilabtan o kinahanglan tipigan hangtod sa tuig 2023. Ang pag-abli niini mahitabo sa Domingo sa pagkabanhaw sa tuig 2033 o sa bisan unsang adlaw niya ng tuiga nga uyunan sa mga pari o sa Arsobispo. Ikatulo, ang mensahe para sa umaabot. Kini nga mga butang magsilbing saksi alang sa mga pari o katawhan sa tuig 2033. Kini magpakita nga mga naguna kanila sa pagtuo, nagpabiling madasigon o puno sa paglaom, sama sa giingon sa balaang kasulatan. Ang Dios nga nagsugod sa maayong buhat diha kaninyo, magapadayon niini hangtod sa adlaw sa pag-abot ni Kristo Jesus. Gihatag karong ika-27 sa Enero 2026 dito sa buhatan sa Chancery Archdiocese, Dakbayan sa Ozamis, pinirmahan Most Reverend Martin Sarmiento Humua Didi, Arsobispo sa Ozamis, ipamatud-an Reverend Father Jason Panagiton, Chancellor. Karon, wadto na kita sa Cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, manulod na kita sa balaang balay sa Diyos.